Bagong himugso nga baby girl ang napalgang patay nga naglutaw sa sapa sa Hasaan, Misamis Oriental. Kapulisan ginasubay na kung kinsa ang responsable sa maong krimen. Ani ang report. Wala na'y kinabuhi diyang napalgan sa mga residente sa Kabulig River, Barangay Lower, Hasaan, Misamis Oriental ang usa ka bagong himugsong batang babae nga naglutaw sa sapa. Sigon sa mga residente nga nakit-an sa mga nangaligong bata ang maong baby nga nasangit sa dike. Gilayon kini nilang gitabangan o gisaninaan. Dali nga gidala sa otoridad ang batang anghel sa ospital apan gideklara kining patay na sa mga doktor. Ang tamo lang sir, bilang na poprotekta sa buhay sir. So, pangalagaan lang dyan nato ang kinabuhi na pinasatong mga bata. Alang sa mga sanggol sir. Sigon sa kapulisan, nga dakong kalapasan ang gihimo sa gidikanan sa mong bata, labi pa nga namatay kini. Busa, ila matod pa ginaimbestigahan ang panghitabo aron masubay kung si kinsa ang mga responsable sa mong krimen. Ug galing mapamatud-an, posible silang mapasakahan og kaso. Sir, kung possible na inasa bata, ngayon nag-aanap pa rin po kami sir under investigation pa po siya sir. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.